Adlaw nga Martes karon mga kaing suudan, petsa 8 sa bulan sa Agosto tuig 2023, ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, Kapitulo 15, Versikulo 1 ngadto sa 2, o Versikulo 10 ngadto sa 14. May pipila ka Pariseo o mga magtutudlo sa balaod gikan sa Jerusalem nga miduol kang Jesus, nangutana sila kaniya. Nganong naglapas man ang imong mga tinun-an sa pagtulun-an nga gipasunod kanato sa atong mga katigulangan? Dili sila manghunaw sa hustong paagi, sa dili pa sila mangaon. Kunya gipaduol ni Jesus ang mga tao ngadto kaniya ug miingon siya kanila, "Pamati kamo ug sabta ninyo kini. Dili ang musulod sa baba sa tao ang makahugaw kaniya, kundili ang mugula sa iyang baba." Kunya miduol kaniya ang mga tinun-an ug miingon, "Nasayod ka ba nga naglagot ang mga Pariseo tungod sa imong gisulti?" Si Jesus mitubag, "Ang tanang tanom nga wala itanom sa akong amahan nga atua sa langit, pag-aibton. Pasagdi lang sila kay sila mga giya nga buta. Ug kun ang usa ka buta maoy mag-agak sa laing buta, silang duha mga hulog sa kanal." Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Magampo sa dili pa magsugod sa trabaho. Magampo kita. Sa ngalan samahan, sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit nun namong amahan, sa among pagsulod nining trabahoan, among gidala ang imong presensya uban kanamo. Among gipamulong ang imong kalinaw, imong grasya, imong kaluoy, ug ang imong perpektong hanay sa among mga trabaho. Among ipadayag ang imong gahom labaw sa tanan, diha sa mga butang nga among mahimo, masulti, mauna-unaan, ug mahukman sulod nining adlawa. Ginoo, nagapasalamat kami sa gasa sa kinabuhi, nining bagong adlaw, nining kahigayunan nga kami nakasulod sa trabaho ug mamahimong parte nining nga grupo. Salamat sa mga gasa nga imong gitugyan kanamo. Among gamiton kini diha sa palimaya kanimo. Hatagi kami sa kusog ug kadasig sa pagbuhat sa among mga trabaho. Panalangini ang among mga proyekto, mga ideya ug kusog. Aron sa ingon, bisan sa pinakagamay na mga kalampusan, maghahatag kini sa imong himaya. Umani kami Ginoo sa among pagtrabaho nining adlawa. Puna kini nga lugar sa inspirasyon ug kusog. Tabangi kami nga magtrabaho isip usa ka grupo nga mapakita sa usag-usa ang kamaayo. Himuha kami nga maayo nga makabot namo ang mga butang nga kinahanglan namong buhaton. Himuha kini nga lugar nga puno sa kalipay ug panaghigalaay. Ug kamugaway ug kalinaw ang mapatigbabaw niining dapita. Ginoo, kung kami ana sa kalibog, giyahi kami. Kung kami mawadaan sa kadasing ug paglaom, dasiga kami. Himua nga ang trabaho nga among gihimo ug ang paagi sa among paghimo niini, makahatag unta kini ug hugot nga pagtuo, kalipay ug pahiyom sa tanan nga among mahimamat karong adlawa. Panalangini ang among mga pamilya, among Pinoy-anan, among nasod. Himua nga magmatidunanon kami sa pagtagad ug pag-amuma sa kalikupan ug sa tanang may kinabuhi, diha sa pagbuhat kanamo sa pagkabuot sa imong pangandoy alang sa hustisya ug kagawasan. Ug Ginoo, sa among pagbiya nining lugara, tagai kami sa imong panalangin ug kaluoy sa among pagbiyahe. Panalangini ang among mga pamilya ug Pinoy-anan nga naaunta sa maayong kahimtang sama sa among pagbiya kanila. Ginoo, salamat sa tanang butang nga imong nabuhat, sa tanang butang nga imong gibuhat, ug sa tanang butang nga imong buhaton pa. Sa ngalan ni Jesus, among giampo diha sa tumang pagigugma ug pagpasalamat. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen.
Bye.